katawan matud pa ni Brad Samuel kinsa kanang sanga nga patindugon munang itanom. Sa Isaiah 60 bersikulo 21, ang imong katawan usab silang tanan, mamahimong matarong sila sa walay katapusan, magapanunod sa walay katapusan. Sayuta, ang sanga sa akong tinanom, ang buhat sa akong mga kamot aron ako pagahimayaon. Matud pa dunay sanga iyang itanom. Kinsa kanang sanga iyang itanom? Munang giingon sa Juan 15:5. Oh, mao na ang atong Ginoo. Mao na atong Ginoo Kristo nya karon. Ngalan bang Jehova ang naa batonan? Ang atong gitagna, gitris up. Ngalan daw ni Jehova ang Dios, Jehova sa pagkamatarong. Pero sa pagkatuman, si Kristo. Si Kristo. Oh, si Kristo malaki. Bulag na ang ngalan dito sa 33:15-16 sa Jeremias. Ingon ni ana Brad Valencia. Oh. Gitagna si Kristo ingon siya, niya siya bag-ong ngalan, pero dili si Kristo sa pagkatuman kun dili. Natuman ka na sa Espiritu Santo sumala sa pinayag 2:17. Oh, kay matud pa sa atong Ginoong Kristo sa Juan kapitulo 14 bersikulo 15 ug 16, matud pa 15 kapitulo 14 bersikulo 15 ug 16, og nahigong magkamo kanako inyong pagtumano ako mga sugo kay ako maatos man og kamo og ako mga muyo o samahan og kamo iyang pagatagan og laing malaban nga makig-uban kay hangtod sa kanturan og kanang laing malaban nga mga Espiritu Santo og basahon nato dinhi sa 14:26 apan ang malalaban ng Espiritu Santo nga sa kungalan gipadala sa man siya mao magatudlo kaniyo sa tanang butang magapinumdum kaniyo sa tanan nga akong gikasulti kaninyo. Ang Espiritu Santo nga iyang gipangamuyo mao ang iyang ipadala mo ay magtudlo sa tanang mga butang. Busa ang Espiritu Santo iyang ipadala busa siya usab niya magbaton og pangalan nga giingon sa pinadayag 2:17 bag-ong ngalan niya kanang bag-ong ngalan sa amo ng pagpailaila Divine Master, Master Tomas de Eugenio Senior. Busa ang Biblia dunay ngalan sa Jehova, dunay ngalan sa anak mao atong Ginoong Kristo ug ang Espiritu Santo